Hi guys, kumusta? Welcome sa panibagong compilation na naman no, sa atong drama guys, ang Handumanan sa usa ka awit. And this time, this is from December 7, 8, and 11. So tulo ka sugilanon guys no, sang ka nagkalain-laing mga binuhat ang atong madunggan karong adlaw. Ug kung gusto na ninyo dayon madunggan ang drama no, if paki-forward na lang guys, and 5 minutes mo ni guys ang mga istorya no nga inyong masayran karong adlaw. Sa Pizza City kaagi ni Juan. Si Juan guys dili ka anak no, o baog siya guys. O mao ni hinungdan guys no nga na depressed siya og hapit mo kuang jud no sa ilang relasyon guys. Hapit jud sila no magkabuwag tungod sa iyang gibuhat guys no, lagi depression man good guys, pero lahi man ang iyang depression kun dili consumption man ang gihatag noon sa iyang asawa. I think na rin makarelate anin no sa mga tao nga baog no, luoy kaay si Juan guys, kay gusto gyud siya makaanak pero dili na mahimo tungod sa iyang diferensya. Then sa Pizza 8 ato madunggan guys, ang kaagi ni Ning nga in love sa uyab sa iyang BFF, ug ang lucky pod guys nga uyab sa iyang BFF nakagusto pod niya og nagpagawas yun sa iyang feelings guys, pero tungod sa dakong respetar no ni Nina sa iyang BFF sagha iyang sondon guys ang panaghigalaay niya or ang iyang kasing-kasing. So lisod ning sitwasyon ni Nina guys no, kay gusto mo po siya gud mo tanaw og utang na loob sa iyang BFF, kay mao ni ang nagsagop niya guys. So unsa gang puntuhan no nga naabot man sa part nga gisagop na lang siya no sa iyang BFF, asa man ang ginikanan ni Nina. Syempre dako gyud na siya nga utang kabubuton guys no, og bisan pa man ganit tinuod og nakagusto ang uyab sa iyang best friend niya, pero kinahanglan goro no nga mulaylo siya tungod og alang sa kabubuton, utang kabubuton no or delikadesa. But well, tama side guys no kung unsa ang action ni Nina ani guys, sundon ba ni ang iyang kasing-kasing or ang delikadesa. Sa Pizza 11 atong nadungmadunggan guys, ang kaagi ni Ronnie nga nag-antos yun no sa ngilad nga kinaiya sa iyahang ka-live-in partner guys. Grabing ni nga pagpaantos guys no, hangtod nga niabot sa point nga hapit na yun mamatay ang ilahang anak guys. Pero bisan pa man guys atong sayro no kung hangtod kanos ang pag-antos ni Ronnie guys no, iya habaning buwagan ang iyang asawa tungod sa dakong pagpasagad or ipadayon lang gyapon niya ang iyang relasyon tungod og alang sa iyang anak. Ayan guys no, so mauni nga mga istorya ang atong madunggan, inyong madunggan karong mga simanaha, karong adlaw I mean. But before that, magbasa sa inyong comments sa niagi na to nga upload no, direta sa of course sa Handumanan. Salamat nga pala no sa 86 views no sa upload na to guys last 3 days ago nga adunay title nga gikuha og sayo. Ayan, makahilak po taan nga title guys no, kay gikuha og sayo ang iyang ate. O buotan kayo ang iyang ate guys, kung mao lagi kung kinsa ning buotan mao sayo kuhaon. Pero gikuha ba yun gani guys sa Ginoo or basin o gikuha sa mga daotang tao guys. Ayan. Tungod kay naamang goy hunahon nila na i-foul play nga hitabo. Anyway, kung wala pa mo kapamatian ang drama guys no, palihog na lang kog paminaw na upload ni siya last 3 days ago. Og thank you so much sa 5 likes and still counting. So ayan, di na ta maglangan guys, ani ana ang panibagong compilation no karong adlaw from December 7, 8, and 11. Happy listening kanatong tanan. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining Handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dinig akong
kaagi. Ako si Juan. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, wala kang katulad. Ma, imo ni oh. Uy, unsa maninak? Nganong gihatagan makuni mo kwarta? Ang kanang 3,000, ipalit na sa imong mga tambal. Ay, oo niya, kaning pila ni, uy. Si Timil man lagi ni, kadako gud ani. Ipalit na kung sa'y gusto nimong paliton, ma. Uy, unsaon man ni nako nga ni araman ko sa bahay permi. Tunga na lang mini papa ni mo ani ha. Ayaw, ma. Imo ra na. Ito ang masag kang papa. Ah, salamat kaayo nak. Mao nang main love you kog samot nimo tungod sa imong kabuotan, babe. Sus. Ikaw ha. Ulog-ulogang sa kay ka ha. Tinuod bitaw. Swerte masad kay ko kay nakauyab kog buutan og grabe ka masinabuton. Wa na ko'y pangitaon pa. Maayo pa ka. Ako na apa. O, unsa man? Dili pa di ka kontento na to? Dili. Ngano ikaw? Kontento na day ka ngayon ani lang ta? Nga dili ta magpakasal? Kay, di pa nag-istorya naman ta, na? Di pa na pwede sa pagkakaroon. Napakoy kipa-eskwela nga mga igsuon. Tabangan gani ti ka, di ba? Isad gani ko ganahan. Kay ako lang responsibilidad. Bahala ka. Babe, naibaw ko nga nangandoy ka. Mamahimong inahan. O makaanak og daghan. Matuman na tanan ba? Pero sa pagkakaroon, dili pa. Juan, 11 years na tang manag-uyab. Ang pangutan akong kanus apa ka andam. Ha? Kanus apa man? Dili na mahitabo. Sabay? Dili mahitabo nga si Kay mo pakaslan bay. Suma, ta magyud ko sa mga salida bay. Nga tag-as kay ilang relasyon, unya, di ay sila mo ay nagkadayon. Kay mapulan ang usag-usa, uy. Unya, ma-full out of love ang usag-usa. Ay pagsultihan na eh. Oh, Ang nakalayan na mo ni Kay, Oh. love kay namong usag-usa. sa pagkakaron. Pero, kung imo pagyud ng dugay-dugayon bay, aw, babay Kay. Unsa? Sakto ang imong amigo dong. Kamu manggod lang akong gihuna-una, ma. Nak, dili minimo obligasyon. Oo, nahibaw ko nga gusto kang mutabang namo, pero huna-huna asad imong kaugalingon. Usap pa, kung gusto gid kang mutabang, pwede pa man gihapon kang mutabang bisan minyo ka na. Ma, Sige na, para makaapo na sadmi. Pagpakasal na mo. Huy, nga naman ka, babe. Nakay gustong isulti? Ganin na rin ka nagsikik tutok na ko. babe, Hmm? magpakasal na ta. Ha? Nga ano bang kakalit man mo ni Sulti Ana? Kay gusto ko nga makapaniguro. Nga dili ka mailog sa ukan. Love manggod ka iti ka, Kay. Og love sad kaayo ti kahuan. Maong sige. Magpakasal ko nimo.
Karon nga ako na magika. Dili na ka mailog sa lain pa. Gikan ako. Basta kay ampingi lang gid ko. O gatagi kong daghang anak. Siyempre. Sige na. Sugdalan na ito buhat ang ating kamugwa. Ay, uy, babe, ibutang ko ba? Uy, mabuti. Gabi una. Unya, unsa naman, kumusta? Nanabay sod? Positive na? Negative, babe. Oh. Dili gyapon ko maptos. Babe, dili ka ako baog. Tanawa, kumpiyansa kay ka, eh. Kampante ra kay ka, nga unya na mo magminyo ni kay makaanak na mo gustuhon ninyo. Nawa, oh. Ay, lagi. Pila ka buwan naming sigig suway. Pero huwag hapon siya mumabdos. Bay, mas maayo bay, no? Pa-check up na lang mo, aron masiguro. Unsa? Diana, nako ang result. Dok, may problema ba? Magkaanak pa ba, Dok? Ang imong asawa makahimo ba? Pero ikaw, mao'y dili na, mister. Unsa? Baog ko. Huwag sakto na ko ng anak, babe. Bago ko! Bago ko dako! Indutil ko! Huwag ko yayo! Huwag kaysa! Usawa! Usawa! Ako ni Satanan! Juan, please. Piyay ko! Babe, Piyay ko! Mao di ay ni ani dinhi. Kay gipabiya di ay nimo. Unsa? Naasya diya sa inyo, ma? Oh. Naunsa man in taon kahuan uy. Istoryahin ninyong tarong sa imong asawa kung unsay sabot ninyo. Dili kay paagi nimong ingon ani. Magbuwag ta. unsa? Dako na kay kugusik nga panahon nimo. Ug dili matuman ang imong pangandoy nga makaanak. Gusto ra ba ka makaanak og daghan? Kung imo kong mabana. Juan, Ay kabala ka. Liho ko nako ang atong annulment. dili ko musugot. Unsa? Di ko musugot nga mawha ka na ako. Kundi tahatagan og anak, kana pagbuot sa Ginoo. Pasagdan nato kun sa may plano sa Ginoo natong duha. Ana, magbahay ra ka kung dili ka mosugot nga magbuwag ta.
Ay, sakto na na. Sige, ginom ni mo eh. Gusto na na. Sakto taon. Tagay ba? Tagay. Kada adlaw na lang yung kang hubogawan? Ha? Ano mo reklamo man ka? Ano ka makaw yun? Ako na, layas na lang din eh. Biyae ko din eh. Juan. Kadit lang. Nga naman, Adto ta sa akong bahay magtiwas. unay mong asawa. Di ba niingon ka nga ninyo ka? Oo, pero di na siya makabuot na ako. Tana. Sige, Juan. Pagtagbaw. Oh, yan naman. So may gusto ni mo? Nahibaw kong gibuhatin mo para pasakitan ko. Aron ako na mismo may mulayas din eh. Ingon ana na ba yung kakadesperado? Nga nagdarig yung kag babae din eh? Ha? O sige. Ihatag na ako imong gusto. Mulayas na ko din eh. Og magbuwag ta. Kaya abin mo, gikapoy na ko. Unya unsa naman, nalipay na ka. Nganong ni undang makas imong kabuang, padayon na. Kadto hinuong napas kay, dili ka mo undang og inom. Nya nagdapat yung kag babae dito sa inyo. Ma, Si Kay na lang ang nagpabilin diha nimo og dawat ka bisag dili ka makahatag og anak. Pero imo lang yung giusikan. Nagbinugo ka man, Juan. mo. Nagunsa man ka din eh. Okay, masilo ako. Masilo ako. Sorry. Nagbinugo ko. Nagsago lang galang akong emosyon at tuhi kayo na. Wala ko makasabot na ako. Maong gusto na ko nga mabiya ka. Nahibaw ka bagot sa kasakit mo gibuhat. Naibaw ko. Mao gani mga iyo ko pa sa ilunin mo. Please. Hatagi kong lang chance. Pagsugod nagbalik. Love ka, tika. Swerte ka. Love sad kaayo, tika. Ug man sa ko'y planong hangtod sa hangtod na mo biya di bukod. Di paabot naman ako nga makarealize ka. Thank you, babe. Thank you. Nagpasalamat gid ko nga grabe ang pagmahal o pagsabot ni Kay nako. Ug sukad atong hitabua, wa na gid ko magbuhat og mga butang nga makapasakit niya. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ni akong suwatampo. More power, RMN. Uhi niining akong kaagi. Ako si Nina. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagdugdog sa awit nga naguluhan. Jealous. Unsa naman ta ani? Magsige na lang tag-ingon ani. Magsigig budget sa tong kwarta.
Inilagay ron ang halin sa tindahan. Ano di magika magkasabot? Una ako no, nga ako raman mo'y naghatag og kwarta ni Panimaya. Ha? Kung sa bote mong ipasabot, na nagpapuhi lang sa mo. Baita. Kada adlaw na lagi sila sa mama papa mag-away bahin sa kwarta. Ayaw kalimot, ana. Sabi ani eh. Pero sige lang. Ikaw tinabagay na ta. Basta makahumalang gyud ko sa akong pag-eskwela. Motrabaho gyud kog maayo para makatabang ko nila. Nak, murag di ka maka-eskwela sa college. Nga naman pa. Di ako kaya, nak. Grabe na kahinay nga itong negosyo. Nag-eskwela pang imo mga magwag sa college. O dili na ako kaya ang tuition fee. Kung hasta pa, paeskwelahon ka pa na ako. Pasensya gid kayo, nak, ha? Pa, ngano na ingon man taan ni? Unsa di problema sa to negosyo? Di ba, dili man ta ingon ani sa una? Oh. Ay. Gaba na siguro ni nako, nak. Gaba? Anak. Sige lang. Ay lang ka malaka. Mamawi ko. Basta sa pagkakaroon, mga hayo-una ko pagsabot nimo. Kung usa may desisyon ako. Huna-huna, nga para na sa imong kaayuhan. Pa. So, tinuod ko di ayan tabi-tabi nga nakalisod ang imong pamilya ni na. Wa ko mahibaw kung diin mo gikan anang balita ah. Pero wa naman siguro may labot ana. Oh, may labot yun, may uy. Kapatuga-tuga kag eskwela din sa private school. Nya, wala mo'y kwarta. Ha? Wa mo mabilong din uy. Nga naman, ikaw ba di tag-iya sa eskwelahan para magbuot ka kung kinsa mo imo eskwela din he? Oh my God! Ayaw kong igna nga labanan ni mo ni babayan ali. Labanan ako ang mga taong inyong hilabtan, bisan og waysa ninyo. Che! Okay ra ka? Okay ra. Salamat ha. Pero, di ba mga amiga man to nimo? Sa una. Pero dili ko ganahan ang mga amigang traidor. Ibakod na kay nagtalikod nimo. Mao ba? Grabiha sad kod. Kaayo. Pero, I think, ikaw, dili makaingon ana, right? Dili na mahitabo. Maamiga or dili, dili na ko batasan nga manaot og tawo. Good. So, amiga na ta ha? Ako din sila eh. Ikaw? Nina. Mayo kung mauna. Pero day, kahit pala bisog salig sa mga ingon-anang klase sa pagkatao, ha? Nga naman, day. Mga kwartahan ba yan na di na makig-amiga ni mo kung uya mo tra ka, oy? Day, dili sa ko makaingon ana, uy. Kaysa napay kwarta si Papa, dili man ko mamili og amika. Bas hindi og pareha siya nako. Tinod-anay nga klase sa pagka-amika. O ikaw, basta kay nisulti ko ni mo. Lain na ato dahil ba? Mag-out of town si Papa ni mo? Ha? Wa man siya moingon. Nga naman? Kuan, kining... Nakita mo ito na ko siya ganina nga nigawa sa inyo nga naida nga malita. Unsa? Tuan na, nilayas na, oy. Unsa? Nga naman, ma. Ay, dili na magabi magkasinabot bisag unsaon. Nagsabot mi nga magbuwag na lang. Ay, mauto pagbatad ako. Wa na diha, hasta yung mga sinina. Gibiyaan ta ni Papa.
O ang nakapwisit pagyod. Gawa ka niya dadaa. Ako pa'y mo pakaon ni mo nga dili man ti ka anak. Unsa ma? Dili ti ka anak. Anak kas kapit sa imong amahan. Oh, pero bisan pa man, gidawat ti ka. Kay kaya man niyang suportaan ang among pamilya. Pero karon nga pordoy na ng pordoy ng imong amahan, ay mas maayo pagbulayas na lang pod ka. Ma, Mao ba? Grabe yasan si mong papa, uy. maubitaw naglagot ko niya. Siya may hinungdan ko nga nung naigon ani akong kinabuhi, tay. Mao di nga lahi ko na pagtagad ni mama din ako. Kumpara sa kong mga igsuon. Ayaw ka bala ka din, Nina. Akong hangyoon si mommy ug daddy nga dinhi na lang una ka stay sa amo. Sure ka? Yes. Well, dako man akong room. O malipay sad ko kay naa ka nga kauban ako pirmi. Salamat kayo, Lay. Pero, okay na ka na si mong kinikanan, day. Way problema, day nina. Kung unsay gusto sa among anak, amo gining ihatag. Thanks, Dad. Salamat kaayo, Tito. Kaswerte ni mo si mong ginikanan, Lay. O, gistoryahan ako nila bayan sa imong kahimtang. Ano kung sad kayo kung di ka makapadayon sa imong pag-eskwela? Maong nakaunahon na mi nga kami mao imo pa-eskwela og tiwas nimo. Tinuod, Tito? Salamat! Salamat kaayo, Tito! Asa naman ni Slay? Kanina naman unta mi namunghi. Wa pa man dinis sa mong abutanan. Huwag ka tunga sa imong uyab. Excuse me? Oh. Wow. Kagwapo. Sorry ha. Sayo pa nga ako pag-approach nimo. Gani na ramag ko nagbantay nimo nga nagbarog ka din eh. Nagpaabot ka sa kamita. Og FYI, wa ko'y uyab. Sa imong kagwapa. Wag yan. Asa ko to. Uy, sama to siya? Mukalit lang tungaw niya, mukalit lang sa glakaw. Wait, klaro. Dili naman hinoon ko makatukoy. Sige, balik-balik sa kung una ang naong at tutuhana. Mysterious kayo sa paran ako. Ay, ambo. Naunsa ka diha, uy. Day! Gi-accept ni Kian ako friend request. Kian? Kinsa ba na ba? Hala, kanang gwapo sa tong spoiled good. Wait, pakit anti ka ha? Kani ba? Kani siya? Ayaw kag ingna nga, wa ka makabantay na niya. Siya? Siya man itong ituon ako gahapon. Kian di ang pangalan. Hoy! Nakasabot ko kung ano nakatutok kag maayo niya. Kay gwapo masagod kaayo siya. Pero, hoy, ako rin siya ha. Kasabot, ako rin si Kian. Lay. So everyone, kay happy naman yung GS prom. Pag-prepare na mo ha. Yes, sir. Nina, kuya daan niya ah. Magpalit gown for JS prom. Ha? Uy, ikaw lang day, uy. Okay na ko. Napamang ko yung mga dress before. Mawalan ta ko sa loob. Okay, sige. Inig-lunch break, kay makipanglakaw ka ni Daddy. Magpalit ko. Pwede mag-share og table, miss? Sige yan. Wa di ay laing available nga table? Occupied na tanan? Okay ra?
O sige, lingkod. Ay, salamat. Nakabantay ko ba? Pirmi na lang kang maabtan ako nga mag-inusara. Okay, close friends? Naaman. Pero mas kinahanan sa ko mag-inusara kay mas peaceful. Ikaw? Anong nag-inusara naman sa ka? Aw, palesa sa imong rason. Pagkasinabot ita kung mao. Abi nimo, murag gid og naay something nimo, miss. Kada kita nako nimo, murag naay mo magnet nako nga muduol ko nimo. Ha? Ug interesado ko nga makaila pagi ko nimo. Pasensya na pero kung sa may plano nimo, wa pa na sa kuna-huna. Excuse me. Naunsa man ko eh. Nang ginayang mo ko sa kong gibuhat nga nalikay ko ni Kian. Pero, mas maayo sa to. Lisod ang makitaan mi nila eh. Basig lainon ni pagsapot. Ug malain sa dunya siya nako. Ang gonon ako. Paspas kayo ang akong heartbeat basta naa siya. Nga naman ka. Ay, basig in love na ka, day. Ah, in love gidayon? Bago pa gani ko nakaila niya? Why? For your information, di na sa gidugayon o sa kabag-uhon pa lang. Kung ma-in love gani ka, day, ma-in love na jud ka. Day. Grabe ka busy ang mga estudyante para sa prom. Labi naming mga senior na. Kaya last prom na ni Namo. Pero ambot uy. Ganong murag dili mo ka excited. Oh, sige yan. Siya ka na nagpadung din eh. Hindi ko subasad ang akong heartbeat. Uy, hindi balik pa siya siyang agi. Naglikay sa siya na ako. Day! Olay, ganun sa kauy. Naano kay Paris sinig prom? Sige sa man. Si Kian! Ako na siyang gisugot! Nanguyab din siya ni mo? Oh! Nahibong bitaw ko nga kalit lang siya panguyab na ako. O niya, lain sa kayo mapadidi pa ko. So, moto, kami na. Nina? Bilib gid siguro kay kasi mong kaugalingon, no? Unsa? Napaki pinaingon-ingon ako nga interesado ka nako. Unya pagkasunod adlaw, uyab na din mo sa kong amiga? Nilay? Nagkasabot ko nga naglikay ka nako. Bisan ako batasan nga mamugos. Pero ayog lain na. Ayog lain na sa pagsabot nina. Kaya tinuod na itong akong gisulti nimo nga interesado ko nimo. Sa tinuod lang, murag na in love ako nimo. Pero ako may bawa kung ganang likay ka kanako. Sorry, Kian. Pero dili ta pwede. O ang puno na ako nga nakagusto sa kunin mo. Pero dinira ta ko to. Nina, Pero mas gihatagan ako og importansya nga mong friendship ni Lay. Dako ko og utang kabubuton niya og sa iyang pamilya. Maong mas gipili na ako nga maglikay na lang yun. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Hey! Taan pa ko ikaw lagi ni. Kung sa mga dini, uy. nagkuhat ko sa kong uyab. Ni Kylie? Uy, nakitaan to na ako dito sa unahan nga kananan ba? Kauban niya mga katrabaho man tingali to. Ngaon sila. Unsa? Uy, basin wa to mahibaw nga niya ka. Tawagin na lang to. Sige bay. Sige bay. Ato sa ko bay ha. Sige bay. Sige bay. Nagsabot na unta meron nga kami dungan og kaon.
Naabot na ta din sa amo. Pero wag yapon kay stress-storyan ako. Nakasama ko nimo. Grabe ka. Huwag ka mahibaw. Unsay sa ni mo na ko? Sa? Giyon sa mo ka. Awara. Siya pa'y nakasa. Siya pa'y saka kag tingog. Sultihi kog unsa, dili kay pasangilandayn ko nimo. Kalma lang. Kalma lang. Di ba nagsabot man ta? Magdungan tagpangaon? Kaganina? Ha? Ay, oo di ay no. Pero wa ko makasa, nalimot ra ko. Paguba ka sa adlaw da. Sige na, oy. Kapay nakasa. Kapay isog. Ambot nimo. Unsa? Wa mo magtagad bay. Tulo na kadlaw. O bay, Agoy. Naunsa. sabtununon ka ni batasan si Kylie, oy. Ay, naunsa ba yan ay? May gani kay taas kag pasensya bay no? Ay, lisod kay lagi at bangan lagi. Dapat na lagi usa na mo nga kamaong mo pa ubos. Ay, pasensya na kaaning anak na ko, Ronnie, ha? Sabtunonon gid kaayog batasan. Liwat kinis iyang kanhing amahan. Lisod kayong sabton. Okay ra tita, oy. Pinangga man. Maunang dako kayo kong pasalamat. Nga ikaw may nauyab sa akong anak. Kay nilahutay gid kasi ang batasan taon. Mga lagi, tita. Ma, bewa na mi si Ronnie din eh. Anahala, sige. Mayo kay giatubang na ko nimo. Nawasa naman. Dili ko da para nimo. Piece offering. Imong paboritong sudan, fried chicken. Thank you. Ikaw, nikaw na ka? Wa pa. Sige. Habaon din kidani mo o magdungan na lang ta. Sige. Kaylee, taog-taog na magid ta. Unsa ka kung mag-ipon na lang ta? Ha? Mag-ipon ta? Ugod. Total, na naman ko'y trabaho. O, naasad ka. Pwede resad. Manangkito na akong mama. O sige, kitang doa ang mananghid. Oh, okay kaayo. Okay kaayo ko aron makabato na mong anak pod. Pero mas maayo tingali kung magpakasal ang una mo. Oh, usa sa hinungdan kita, ngano nga niya ko din Aron pangayon ako ang kamot ni Kylie ninyo. O, unsa, Ronnie? Maayo kung mao ka na dong. Dili. Oh, Unsa? oh, nganong dili good ka? Pila na may edad ni mo, nak? Angay ka nang magminyo, oy. Ma, dili pa ko ganahan. Wa pa ko matagbaw sa pagkadaga. Kylie, Dili lang sa nato pugson si Kylie, tita. Anda masag ko magpaabot niya. nahala sige. Kunon sa may desisyon ninyo sa pagkakaroon. Respetuhon ta mo. Salamat, tita. Ay, salamat. Na-arrange na ginato nga itong mga butang. Oh, okay ra din mong atong gibangan? Okay ra, oy. Sakto ra ni para nato kay kita ra masang duha. Naigamayng receiving area unya, na ikaw galingon nga CR.
Maog yun. Sa man, magluto pa ta para panihapon o magpalit na lang ta? Magpalit na lang ta, uy. Tingali ko maptos ko. Yun naman di ay. Ang dama kong manupag ni mo. Ronnie. Nga naman lang naong ni mo. Mabdos ko. Ha? Unsa? Mao ba? Sato pa. Papa na ko? Nalipay ka? O siyempre, kisa man di malipay ana. Pwes ako. Wa ko malipay. Kylie. Unya pa unsa pa man ni mo ni nga naa naman na. Mao lagi. Ay, Lison sa kay batasan si Kylie ba yun? lisod. Pero nagpabilin gihapon ka. Aba siyempre, kay mahal man ako. Mao gani. Maong wa kay lain choice bay. Kundi muagwanta na lang gyud ka anang Kylie. Ay. Mulakaw ka? Isang naglayan ng lawa sa bata? Way makabuot na ako. Dili pati ka ba na? O pasagdi ko. Sige. Mo-absent na lang ko sa kong trabaho ron. Ako sa ibantay sa tong anak. Aw, mas maayo hinuon. Unattended or out of coverage area. Please try your call later. Asa ni si Kylie? Wa pa magid mauli. Wa pa magid maubos ang hilanat ni Dudong. Purtigit ang initas bata. Dong? Ginoo ko. Dong? Ang akong anak. Kumpulsyon. Tabang! Tabang! Nabuang na ka? Inahan kang dako, makaako kag pagbiya sa imong anak, bisag nahibaw kang nagipamati? Ay nalagkasab si Kylie ma. Naukir mas Dodong. Storyahin na ha, Ronnie. Tigalig digara na kay luag rasag kay ka. Ayaw nag-anara. Kung dili mo pa to, oh hala, biyain na. Ahon tag dili ba siya magmahay o niya? Ma. Dong, sorry Ayun na paghilak. Sorry sa tanan. Sige ba ko grabe ni mo pag-antos na ako pero niya. Nagpabilin paghihapon ka na ako. Mahal ka at Kylie. Huwag andam kong sabton ta ka. Salamat nung. Mahal sa kayo tika. Og isaan na ako. Mamawi ko ninyo sa atong anak. Salamat, Day.
Karon minyo na ni Kyle. Doon naghiyapoy higayon nga sabtunon gid kayo ang iyang batasan. Pero at least karon maunto na hinon siya sa iya mga sa kung mahuwasan na siya. Ug ako andam kong mosabot niya bisag siya pa ang pinakalisod og batasan sa kalibutan. Tungod kay asawa ko siya o mahal na ko siya. Dini na nagkutob. Daghang salamat RMN. So ayan guys, yung kaldunggan no ang laing episode no compilation sa atong drama nga handumanan sa usa ka awit. Maglunod sa ako guys no sa akong sudan. Sudan ako guys pijanga akong sudan guys. Akong isabaw. I'm sure na uban diha no di mo kaon og pizza nga kay isda sa tabang no og chip ba puri gaba lang no. Namo uban guys sa mga arte kay langsahan pero lami ni siya nga isda oy. Siyempre ako nga tao guys di ko maarte no bisag unsa nga pagkaon walay labot sa kuan baki ug ilaga di ko makaon. Sayo niya palit magbalat. So ayan guys, nadungga nato no ang nagkalain-laing mga sugilanon karong adlaw. I hope nga nalingaw mo guys no. Sa tulo guys, asa man ang pinaka favorite story ninyo. Itatak sa inyong mga huna-huna. Nadunggan guys, ang kaagi ni Juan nga tungod sa iyang ka-depress guys no kay dili lagi siya makaanak na oto. Gusto siya makigbuwag na lang sa iyahang asawa kay matud pa niya inotel na siya. For dili magig na totally inotel uy kay di laman siya makaanak pero mabuhat man niya ang gusto pa niyang mga buhat po no. Di lang yun siya makaanak pero namagoy solusyon no kung gusto yun na magkaanak guys managop sila pero sa na lagi isulti no pero kung sila guys nga hingtong dan lisod kay lahi ra man yun ang atiman ka no og imong kaugalingon yung anak no gikan jud sa imuhang unod ug dugog gikan munang nasabtan pud nako sila guys no nganong dili wala sila na naggup og maot lagi to no nagdala siya guys og babae no sa ilahang mismong balay pero bisan man mas gibuhat sa laki no pero bisan pa malagi guys no sa kibuhat sa iyang bana nagpadayon gyapon napabilin gyapon na iyang asawa guys no nga siki kay love ni niya og bisag unsa pa man siya. Tupong nadunggan guys ang kaagi ni Nina nga in love kaayo guys no sa nga na in love sa uyab sa iyang best friend guys pero ang laki pod nakagusto pod niya. Gani nagpadayag no ni guys no sa iyang gibati. Pero nag-ingon mo gutong barkada ni Nina nga para sa iya haragyod to siya no. Munang isip respitar wala na lang niya gikuan no. Gisugot ang lalaki guys, nagpakalayo-layo siya tungod og alang sa dakong awit. Cash in pila? Okay. Wow, grabe, 2,000. Ikuan ra, screenshot ra ya. Ang pangalan ana Princess. Nangukay na ko katong. Oh. Para kanjol pero di ko naman dai. Hoy, sinseryo na dai basin trekin na. Siyura ni 2040. Ay pares to sa katugatan. So I think enough na ang atong outro guys no kay nagkabisi na ang linya. Naapay magchikas guys ato sang tagaan siya. Ay, damo? Dili. Nakulit mo? Chuti ka? Si Joy? Samaan mon. Load na Pila. So thank you so much sa atong Gcash customer guys.
Ay, kasaba pa yun sa mga isda. Guys, arong mga oras ating baligya nag-isda, no? Saba jud kaayo. Ay, nakalimot ko. Nag-record pa man dihay ko. Until next time guys, para sa sunod pa natong mga drama. Thank you so much sa inyong pagsubaybay.